Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, ala, agap apa mananda tatabadong ka na natuyang. Ay, sos. Anya nga jitim bayab ijay tawad ah. Ha? Timbamot dayjay kagawad. Agbinbin narasakdan samot. Ay, sus, kita am kagawad. Timmayab pati palanggana. Saan ka pa nga agaw-awid ah. Ta mga numatamaan ka iti ibarbarsak da. Ay, wan kagawad. Kanayon damot na nakasta. Ay, mapankon sa ireklamo ida ka ni Kapitan. Unay mo't tindagita ka aruba. Sige, ika ireklamo ida. Kapitan, umay kuman ireklamo dyan ka aruba may ngagkaraapa. Ha? Ay, asino aka aruba yo? Data tabadong ka na natuyang. Nagapadamanin itay. Timmayab manin ti planggana kas kada timba ijay tawada. Kayat mo asawan ag binbin narsak da. Wen Kapitan, tinakabut-buteng, no mairaman kami aka aruba da. Ay, una. Ay, ala-ala ta kasaritak tuman ida. Apay, sa dino ti papanam, Kapitan. Ay, di taman balay da marito yang ken paribadaw. Ay na, agap apa da. Ah. Nariga ti umasidag di tabalay da. Ang mga numairaman ka, Kapitan. Asino nga iti mangkasarita kadakwada no saan asyak? Oh. Sapay ko mga rota ganda ka Kapitan. Ay, naskan adang gendak. Tani, ada mangirik-reklamo kadakwada. Kunam siguro saan ka balsa na? Ha! Kunamat siguro, no jak Malaysian di imbarsak mo a pinggan na niya. Ha! Nalaingak sa mga glise kunam sa, syakman mo. Kita man no Malaysiam da ito ibarsak ko kan ha? Ay, saan kaya? Saan mo ngay balsa dahi ta kakaisuna radyo ka? Pagdengdeng yak iti drama dahi ta? Ay di naklapdan! Ay, saan mo ngay barsak ko naknay? Imbag kumaano masuk katam ti baraw, di mo ibarsak ko naknay. Lisham no kaya Malaysian! Anay, nagsakitin, anay ko. Aray, natamaan kan sa may, di imbarsak ni tuyang ka. Kanya na dyan nga imbarsak na. Di adaan na radyo pare. Radyo! Ay, agap apa kayo manan? Ni tuyang mga main, nagkulay. Ay, anay, nagbukol sa amot ng timugin ko. Ay, sorry pare. Sorry na. Apay magasan ti sorry ti bukol. Basol ni tuyang dayta pare. Kunak ka di nakbarsakay, ang binarsak naklata. Dayta pa'y mo't kakaisuna radyo ti imbarsak na. Ay, irik-reklamo da kayo nagiti kaarubayaw. Ni tuyang kaw, ti kasaritan pare. Naa. Ta iso ti kanayon ang mga apakanya. Anya ngay ita, nabukulan kan adina oras. Urayak lang na ulaw iti 15 seconds in 1 minute. No ngamin madama nga agap apada, saan ka amapmapan ijabalay da? Kasarita ko maida. Ay, nakarumot nga agapa dagijay nga agasawa. Ay, bagbagaan nyo mat ngamin ni Kumario at Tuyang. Ay, denggan na kami ayamay. Bagbagaan nyo ata da kayo ti kukumari na. Tasyak mo ti makaamaw. Magbaga, hindi pare ba daw? Apay ngaglumlumeng ka. Ay, kwanana. Adda ilumlumengam. Impagarup ko ngamin, no agap apa kayo man ang kanita tabadong. Ay, lumabas ako madita balayaw. Tama panak gumatang ijay Teresena ni kagawad kwanang. Awan ti kaapak ita. Ay, nasaya at mat nga rin no kasta. Tanawayak ang makalabas di tabalayo, nana. Lumabas ka laeng Nakaamamak mat ngamin. Takanayon at tumayab ti komporme di tatawayaw. Tunggal agapa kayo kan ni tataba daw. Labsan ka pa dito balayo, kapitana. Oh, kumusta ngay dagiti kaarubam akanayon nga agapa? Ay, saan damot ang agapa ita?
Iso nga rod anawayak alimabas ija balayda. Ay, mayat ano kasta. Wala na. Natal na ita ija ayan mi. Ta saan da anagapa. Kahit sa dino nga iti papanam. Mapanak man gumatang di ta tersena ni kagawad kwanang. Sambutak Ta saan pa'y anagapa da tatabadong kan nanatoyang. Delikado nga min no agapa damanan. Ay, Nana, apay anak ka ba nikas kamutan dito igid ti dalan? Anya tinis istorya mi jay tersena ni Marikwanang, Ne, awan mat inis istoryak, Nana. Inchismis na kami kinibadungkon niya. Ay, saan, Nana? Ay, agungat kayo manan. Talagang agungatak. Tadyak kaya ti may chismis. Saan kamat nga in chismis kadakwada, Nana? Sikan santi sa runok nga paan, Ay, saan mat, Nana? Narigat no siya ti makaungay. Tumayab amin adimangan anaw. Ay, sus, paglimang akon ngay, ay, makapanervyos kayo mat, Nana. Nakaluto ka. Tapay ko mga glutuak. Anya klase sa ludsud dayta. Agluto ka ta mabisina kaon. Ilotuan ka kidain. Kanugapukan ka siya kaun ti pagchichismisan da dito intero a barangay. Ay, pabasulin nakman ako na kaon. Basol ko la amin ay. Talaga mga may nabasol mau. Ninay. Apa nga igagamam dayta tibay. Ha? Amumot ano makaungatak. Amin amay gamak ibarsakaw. Ay, saan mo nga ibarsak dayta TV Apay katasanan. Katwa na. Awan pagbuyan tan. Ayawan bibiyang kaw. Kunak to mga may nadi mo ibarsak ta nadagsain. Mawit mo ayamay. Ay, natuyang uragan ano ka. Saan mo amawit dayta TV? Saan mo amay barsak kanyak? Ay, una yan ni Marituyang. Apaan namot kano aminan, uray dagiti karuba na. Ay, kumarkaron sa amutan ni Marituyang. Ibagbaga dagiti kaaruba da, amabuteng dan kadakwada. Aguli magkamaray, ta isuray ta sumungad. Ay, Wine, nangagnan samot, nga iso ti pagsarsaritaan ta. Umay na tangatamot apaan. Ay, agawid akon maray. Narigatan. Apay ngay, taagawid kan maribanang. Ay, inakpay ngamin agluto, mare. Ay, saan ka pa'y nga gaway? Aga-apa tayo pa'y. Ay, di mi kaya ti makiapa, maray. Agiginubat tayo kiday. Ay, agawid ak atalagan. Ay, anak mag nga ibati dito'y maribana. Diyan kaya't ngay chismis na ka. Amuyo abay tate ka gorgora. Sige, maribanang. Labanan ta ni Marituyang. Apay kumaamabutang ka, kat duwata. Agmay-may sa laang. Win anya. Agpipinungot tayo na. Agpipinungot tayo kunam marikwanang. Aha, oray din nanughan pa'y ano kayat yaw. Na, Apay maribanang, kabutang mao ti mapungaut. win tanaing pislang arudan ti buok tayo, agpipinungot tayo palaan. Ha? Ayun nga agpaysuan niya. Di pa'y ka maibusan to'y buok kuno kwa. No kaya tiyaw, agkikinadal tayo latan. Anya ti makunam, Marituyang. Anya ngay day tagkikinudal, tanggridoan. Agdidinanog tayo kiday. Diyak mo ti dumahanog. Maabakak no din nanugan. Ay sos, maluman Anyat orasan, Marikwanang. Kaagala sa isan Ay, inak agluton. Agunget tumanan ni Inteng, no awan naluto ang makan amasangputan na. Ay, uray siya magayam. Mapana mataglotaw. Kasanungay ti pa naglalaban tayaw. Ipuspon tayo pa'y laang. Ay, wine! Ipostpon tayo palaan! Nana, day taman lamangan, ti pagalistuamon. Mabisinak nga rod. Ay, ambom, Inteng. Eh, Dandani kami nag-aapa, itay.
Apay mo? Ay, pag tinulungan mi kumakot danugan ni Marituyang. Ha! Kunakmatkan ka. Di ka makiap-apat at dakes na ito. Ay, karkaritin na kami ngamin ni Marituyang kit. Ah, Pagsuspitsaan na kami kit din nga ichis-chismis may kat saan may. tutupan nyo kinday. Di kas dya taaw. Pasensyaan yun. Kat, anya ngay nga rod ti aramidon may. Wen iso nga impospon mi pailaang ti panagaapa may. Imbes nga aga-apa kayaw. Agtutong-tong kayo kinday. Iyawat mo man nga ron dayjay at ligaw. Dayta. Wen. Ay. Ay, huwin narigrigat ngagpaiso no agaapa kami. Uy, agtutong-tong kayo. Dayta ti kanam. Nag-sweet ka laki din, Tuyang. Kasta, di nakungtan na ka na yun. Tuyang. Ay, labgayam. Iyawatan nakman iti danom nga inumak. Anya jay ko nam, badaw? My love, kunak Mike. Ay na. Ay, nagbayatan ti maawagan iti. My love. Kay kaya mo magayam ti maawagan iti my love. Ala, iyala na nga rudan iti danom nga inumak, my love. Nalamiis ka day, wano saan nalamiis. Nalamiis, my love. Amangan no kayat mao nga itimplaan ka iti Diyos. Ay na, kit may mayat manin, my love. Sige nga raw. Ay na, taure lag kanta-kanta ni Tuyang ko maawagan iti my love. Nagapuan paray. Iyay ili paray, napanak man naglako iti mulak anateng. Kaya't naasawan di adoti kwartaam. Ay kit talaga kasta paray. Ay na, aginong tangaro din. Ay, di nak man impluensyahan paray. Tadyak kayat nga aga pa kami manan kinituyang kap. Alang agawit kan. Tapno saan kayo nga agapa? Wain paray, nak itad da ito naglakwak. Napudot tumanin ti ulo ni tuyang ka, mawan mayawat ko akwarta. Agawit ka nga ro din Ang mga nur-urayin na ka paray. Talagang ur-urayin nak paray. Kadan sa pay ginatang mo alitson manok. Ay katanda, para kingkwana da ito'y paray. Ewan, tapno saan kay nga agapa? Saan nak nga ro din nga papain paray. Kay kayat na ti maawagan iti may labsi ka. Tuyang may lab! Ada at dito'y kusina. Ay, nakaluto ka na dagaws. Kituon inururay ka tapno mangantan. Ay na nagmayatay. Kit si dain tangarudi na dahito insangpit ko alitson. Ay na, ay, makaramanak matlaangan itilitsyon baday. Ato'y gayam, di naglakwak iti nateng. Ay na, binalkot mo at talaga iti panyo Ay, labnak at talaga badong. Mala, mangantangarudan, baday my love. Panahon na, para magsaya. Forget mo na ang problema. Ay na. Ay, Madance-dance. inayadak ti lumabas diti balay da na Tuyang. Rock'n'roll ang ganun. Tamang noong tanak manan. Ang inayadak. Ay na. Inayad. Nakita ka. Ay, nakita na ka no? Ay, nana, nalaing kagayam nga kanta Apay, itala nga, ma'am. Ay, wunana, itala ngamin anang ngagko nga kanta ka. Kanayon ngamin amang ngagko nga agbimbinog kayo ka ni Tata Badong. Ay. Sanitan, no kayat mo umay nakpartneran nga kanta. Ay, si kalangan na Tuyang. Tayo nakpay gumatang iti sabon a paglabak. Sige lang, nana. Agkanta kalat dita. Okay, panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Yahaw!
Inapa nakakadimanan ni Marituyang, tiryang. Saan, nana? Nakaskas daw nga rod. Ta saan mat nga agong ungat itangal daw. Ah, Kinapudno na. Agkanta-kanta pa'y ket di kaya't naasawan, maya ti aldaw na. Wen, kagawad. Mayat nga rod, ti panagkanta na. Panahon na! Na, para kitaan, agkankanta, agsalsala pa'y. Wen nga rod, kagawad. Ay, adda ko man itatabadong amang partner kang kuana niya, kagawad. Ha? Mayat ko maabuyan, nga agsala da ato, Wen nga rod, mayat mo ta saan dan nga agap-apa. Ay, kabaranggayan! Madingamin tagapapa nga agasawa. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ten iti direksyon. Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.